kinsa man ang pundasyon, basta ito para makapaglaom, si Kristo Jesus. Siya, mao ang mahinungdanon nga bato, nga maon sa, mao'y patukuranan sa gitukod nga iglesia. Makapaglaom, dilis Pedro. Diyos sa gamhanan sa tanan, itakta sa gabiyon. Pagkadako sa mong kalipay, nga sa makausa kami nakahimo sa pagkigtagbo sa among mga viewers, ang among mga sumusunod nining among Hope Channel, SWPUC. Nagampo kami nga kining tibuok, 2 ka semana kapin. Nga mo panag-uban, taman karong Disyembre 13, mahimo kining magbalampuson o magbalambuon, labi na gyud magbabungahon. Salamat to Dios, ika magapanalangin sa tanan nga viewers tamo karon, sa tanan nga mga Hope Centers sa tibuok SWPUC o sa tibuok kalibutan nga nagahok nining amo nga programa ang My Journey with God Season 6. Salamat to Dios, ika magapanalangin ka namong tanan sa tanan nga viewers, sa tanan namong nga kapaglaom o sa among makiigsunas tibuok kalibutan sa ngalan ni Hesus. Amen. So, mga kapaglaom, makigsunan, mga higala, nining tibok nga series nato atong isgutan, lahi na sad nga focus, no? Ang mayong balita. So makikong sa may balita. Ang may balita makigsunan kung di mong tanaw ng balang kasulatan sa Matthew, may balita 24:14, maong gingharian sa Dios. Pero ingno sa nimo ang basahon nato ang Juan, ang may balita po mo ang mensahe kining maong Biblia, ang may balita. Muna akong gibuta din ha, ang may balita, magsugod ta kapaglaom makigsunan. In our journey, we have to open our electronic Bible. Muna karon kita naman tayong mga electronic Bible din ha. Or, atong i-open sa nga ang manual, ang atong hard copy nga Bible, atong ablihon, sundo nato ang mga teksto o ang tanang detalyes itong pagpanag-uban ni tungod kay mabulokon kay ni. Ngano? Tungod kay nga atong hisgutan karon ang maayong balita. Kung sa karabutang balita, ang atong balita, rabas sa kalibutan karon labi na sa tuwang nasod, dili maayo. But you know, we have to listen and watch the good news nga atong i-plaster dinhi gikan karon. Tama ni sa pizza 2 sa Disyembre o pagka-3 tama sa 13 in 10 days, lahi na sad nga may balita atong madungog. Okay. Primerong gabi makapaglaom, atong iskutan karon ang maayong balita may tungod sa katawhan sa Dios. Abi ninyo sa tibuok kalibutan karon, daghan kay mangkon ako iyama ko sa Ginoo. Wala gimingon iya ko siyawa. Okay? Iya ko sa kaway. All of us, we have the tendency that we will claim, I am God's people. I am one of God's people. Pero kung imong tanan balang kasulatan, kinsa magining tao sa Dios? Mga kapaglao, makigsunan, ato mahigala nga karon watch sa to, nagatanaw sa tuwa. Sa diha nga, ang makatawhan sa Israel, gipagawa sa Egypto, sa diha nga makatawhan sa Israel, gihatagan sila sa sino kapatuon sa yuta, nga naa nagdagay dahi ang dugos o gatas. Mao ni ang gisulti niya, kinsa man gini tao sa Dios. Now, kinsa man, ato masahod din Isayas 43, versikulo 1. Klaro kay gingon din sa Biblia, sa Isayas. Ingon sa dinhi, ako, mao ang inyong Ginoo. Karon ako ang inyong Ginoo. Ako mong gihimo. Ako may naghimo ninyo. Of course, ang naghimo sa tanan, ang Dios man yun. Sa niya, karon ako naghimo ninyo. O katawhan ni Jacob. O niya, unsa pa yun? Ako kamong giumol. O katawhan si Israel. Actual si Jacob, marugo po na si Israel. Sa ato pa, muna yung isa nga, ako mong giumol. Ako may nag-ugmad ninyo. Ako mong katawhan. So makita nimo, nga gikan pa kaniadto sa daang tugod, hangtod karon, mailat kinsa man ning katawhan sa Dios. The good news about God's people, unsa may naa sa mga katawhan sa Dios. Kung paninog ba sa makigsunan, naging din ugo niya nagingon siya, ayaw kadlok. Don't be afraid. Kaya ako magaluwas kanimo. Pastila, no? Kung naay mo luwas sa tuwa, luwas sa tong kalisod, sa tong paninapi, malipay kita. Kani, grabe ni kaluwasan ni sa tibuok nato nga lawas ug espiritu. Yan sa, kaya ako magaluwas kaninyo. Ugo niya, gitawag ikaw sa akong ngalan. Ako aka.
Kisa ni mga tawanan ni Jacob, kaliwatan ni Jacob, maong mga Israel. Isa ay kuha ka. Gitawag ikaw sa kong ngalan, and you are mine. Kung ang kunong kasi Ginoo, ihagyo kang mong tao. So makita naman kadaghang duot sa mga katawan, nga diin giangkon sa Ginoo, kaliwatan sa Israel. Asa nagsugod ni mga kapaglaom? Atong mga viewers, nagsugod ni sa diya nga ang katawhan, kaliwatan ni Jacob, nahimong katawan sa Israel, o niya nahimong ulipon sa Egypto, isa nga panggawas mo diha. Kaya tagan ko mo usa ka dapit, nga diin kamo dili na magantos. Basahon na itong versikulo 2. Sa 2 makigsunan sa Isaias, Kapitulo 43. Ingon din na sa versikulo 2. O gunya, sa diha nga kamo, adunay mga problema, kisabay way problema, namin kita, kuyog ko ninyo, uban ko ninyo. Sa diha nga kamo, magalabang sa suba, dili mo malumos, dili mo masakitan. Mulabang sa suba. Of course, atong hibalaan nga mga Israel, labang sa pulang dagat. Okay? In the Red Sea. Pero paglabang nila, wala gid sila. Murarag paril ang ilang nakita sa tubig na tunga. It's because God was there. So, ingon pagin siya. Ingon pagin padayon din versikulo 2. Sa diha kamo maglakaw diha sa kalayo, na usay magsuno-suno ang mga tao karon maglakalakaw po sa kalayo, kimutan kayo. Kaya aron kuno nga inigabot taon niya sa impierno, di na sila masakitan, iko nga impierno katurang mga dautan, di man namang matarong. Pero ingon din sa di ikaw magalakaw diha sa kalayo, dili ka mapaso, di ka masunog. Okay? Ang kalayo, dili, maunsa, dili magasakit kanimo, dili magadagmal kanimo, dili magatatsa sa imong lawas. Pa sila nidutan, no? Kung naapan ni karon dayon, believe ko. Pero makigsunan, makapaglaom, ang isaad sa Ginoo ngadto ra po siya makatawhan. Isa bahala ko sa himuon, kuyog ko ninyo, maglakamos kalayo o kina. 3, o sige sa 3 makigsunan, makapaglaom. Mo kanay hinungdan nga ako. Mo ang Ginoo. Ako man yung Diyos. Pa sila, no? O sa akin maghimot taglaing Diyos. Ako mo ang balaan, o sa kabalaan, sa kaliwatan sa Israel. Ako inyong maluluwas. Nakisamay, dili mo salig sa iya. Kung kita sa aran ani makapaglaom, yun ako nga, wala na yung problema. Gawas ta sa katalagman. Nga naman namin muluwas na to. Ingon siya akong ihatang Ehipto, pabayron ako ng Ehipto. Giulipon mo, pabayron ko na sila. Akong ihatang ang Ethiopia, ingon sa dini, hasta ang Siba, ihatag ko na niyo, pabayron ko na sila. Nga naman, ako ang manggod mo, ako mo makatawhan. Magkapaglaom, nanumnom kita, dugay nga katuigan sila nag-antos na ulipon sa Ehipto. Aban gusto sa Ginoo nga palakton kini makatawhan niya, o niya isa nga, o niya mangadto kamo sa dapit, ga kamo o niya makahimos pagsimba kanako. Adto tas 4, o sa ingon din kamo mga bililhon. Grabe, no? Kita doon natin mga precious jewels sa ato ang balay. Pero kini, ingon na Ginoo, bililhon kayo mo sa kuha. Ihatagan ta mo, pinasahi, gadapit. Tagaan ta mo, pinasahi, gadungog. Nga naman, gigugma ta mo. Pa sila makadungog kag gugma, makiksunod mo, di nakaganahan bitaw mo, undag og sunod ng taon, higugma si Muha. So grabe ang patagad sa Ginoo, anang mga tao nga iyaha sa katawan sa Israel. Gigugma ta mo, ako mo. Muna hinungdan, isa din that is why I'm willing to trade other to give up whole nations to save your life. Pwede na. Nga kanang ubang nasod, ako nang ihiklin, maluwas lang tamo. Grabe ang iyang pagtanaw sa iyong makatawhan. Ang panapagtanaw makapaglaom, kumusta man ta? Doon ba sa tayo pagtanaw, ngadto sa Dios nga siya ragyod ug wanay lain. Pero gani kita kinagan bagong butan na to, na uban, sa iyo pa sa buntag, tuwa na himas ta sakyanan, hugas ta sakyanan, nga naman, wala na. Ang ilang pagtagad tuwa na sa mga butang nga lumalabay. Pero ang Ginoo mga kapaglaom, sa ako among higugma, ay mo kabalaka, andam na ko isili ko ubang manasod, tungod lang ninyo, luwason ta mo. In the Old Testament na kumusta man igsoon, karon sa bagong tugon nga ikaw ako, na tao na. In the New Testament, unsa man ang gisulti. Kung imong tanawon, sa bagong tugon, ni ay duha ka tawo nga nagsigig mensahe, si Barnabas o si Pablo. Of course, na-converter mo si Pablo. Pero sa diya converter si Pablo, nahimo siyang mensahero. Ang tuyo gyud sa Ginoo kang Pablo, kang Saulo kaniadto, nga nahimong Pablo human converter, nga himuon siyang mensahero para sa mga hintil. Kisa man yung mga hintil di ay. So makita nato ni nga Israel ra man to sa daang tugon. Karon na ita sa bagong tugon.
O sa magisulti, nanulod sila mga kapaglaom, si Barnabas o si Pablo. Panagtigom, adlaw igpapahulay. Okay, makita na ito na makiksunan sa Buhat, Kapitulo 13. Pagsulod nila, nagbasa na, mga basahon, sa mga propesiya o propeta. Sa diyan ang magbasa, ang mga katawan, mga kapaglaom, nalipay sila nga nabisitahan, karon nagwali si Pablo. Sa giwali ni Pablo, ingon si Pablo, kaniadto dunay katawan ng Ginoo, pinasahi. Apan kamo, kita, karon nga mga hintil, dili ta kabahin sa mga katawhan sa Israel. Apan makapaglaom, ang gisulti ni Pablo nakapalipay sa mga hintil. Muna magayon ko nga pa sila, no? Tingali gituyo sa Ginoo, nga nahitabo, nga ang makatawan niyang gipili, ngayong gigugma, nagdumili, pagsunod kaniya, aron nga ang gugma sa Dios, mukuyanap kanato o sa tibuok kalibutan. Nga naman, kung imong tanon ang Buhat Kapitulo 13, niya dinigisgutan, ngano nga ang mensahe naabot sa tua, Buhat 13. Imong tanawon, ingon din sa verse 46. O gunya si Pablo, kaya nintindog naman siya, unya daghan mga tao nga, murang nalipay siyang wali. Unya si Pablo si Barnabas, nagasulti dayag kayo, wayan lukadlok. Ingon siya, kini untang ang mensahe, kining maing balita, di ba, the good news about God's people. Kini untang maing balita, gikan sa Dios, ihatag unta ni una ngadto sa mga Hudyo. Kaya mo gutoy tao sa Ginoo. Okay? Ihatag unta ni ngadto sa mga Hudyo. Pero sa nitabo, apan tungod kay mga Hudyo, nagdumili man sa pagdawat ni mao nga maing balita, o niya nga, dili mi takos ana. Dili takos mi ang kinabuhing dayon kay dili man sila musunod sa kinatibukan sa kasing-kasing sa gisulti sa Dios. Grabe gid kayo. Kung imo tan-aw ng kasaysayan makapaglaom, sa diha nga sila nang gawas sa Egipto, o niya pasidanan sila sa Dios pinaagi kang Moses, inigsulti ni Moses, mo ni gisulti sa Ginoo, ingon sila nga, unsay gisulti sa Ginoo among tumanon. Pero pila ka adlaw na pod. No, di gyud ka kasabot. Sa kadaghan milagro gihatag sa Ginoo sila, mahilang musaad pero wala na pod. So ingon din apan kamo tungod, versikulo 46, kamo tungod kay nagdumili man, naghukom siyang kagaliw na kamo dili takos og dili angayan aning maumay balita, nining kinabuhi uli katapusan, nan. Ingon din amo ning dadon ngadtos mga hintil. Diha nagsugod mga kapaglaom, nga ang mensahe sa may balita, dili lang sa mga Hudyo, ngadto na po sa mga hintil. Mo bitaw na nga ako nakita, nga panalaw ni Pedro, si Pedro gigutom, ning saka siya sa atik, unya kay, nakakita man siya pananawon. Pagkati nagpananaw, nakita niya mga kapaglaom, nga ang habol, gihigtan ng upat ka kanto, tuwatan ng klase sa mananap, nagkamang, nagsugayo, naglupad, tuwatanan. Unya, mabasa ni mo sa Buhat Kapitulo 10, of course, gikan sa 11 at 38. Kung imong basahon, ingon ang tingog, Pedro, tindog ihaw kaon. Isa dili ko Ginoo kayo pag hugaw nga butang nga akong gikaon nasud sa akong ginawaan. Katuro ka bisis. Wala gyud nya gibirag balik sa taas. Of course ato ning isgutan sa uban nga mga gabi. Apan ako rin ning pasabot nga dihi nagsugod nga ang Ginoo nagtawag sa mga katawhan nga dili Israelhanon nga gitaw niya iyang katawhan. Nga naman, human ato panahon gibira makapaglaom ang nakita ni Pedro, agoy ingon ang tingog na sad, Pedro, tindog naog uban. Ang katong tindog ihaw kaon, wala to. Ang tindog naog uban, ako'y nagpadalaan ng tulo ka tao nangita sa imuha. Ning naog siya gisugo ni Cornelio. Kung basahon na ito makapaglaob, ang Juan Kapitulo 10, magsugod sa 1 nga to sa 3, klaro kay gingon din na, ug unya si Cornelio o sa katao nga hinimbahon, mainampuon, manggiloyon, manggihatagon. Unya, siya po giingnan sa Dios adto pagpadalang tao, kuha atong nganlan si Pablo Saulo kaniadto. Paniha dini aron makadungog mensahe. Mo to ning kuyog si Pedro, dili Saulo ug Pablo ha, si Pedro. Ning kuyog si Pedro ngadto sa tulo ka tawo, pag abot dito kay pastilan si Cornelio man, usa siya ka senturyon, usa ka sa sundalo, labaw siya sa usa dunay mga tawo nga usa ka gatos. Pag abot dito, ingon si Pedro, di ba gyud ta angayan nga mo ni kunyo dinhi? Kay kamo mga hintil, ako Hudyo. Naay sila'y wall, naay kanang barrier. Pero ingon siya, wala lain nga nakita niya, pero ingon siya din apan, versikulo 34, in siya apan, pagsulti na niya, nakasabot ko karuna, nga ang Diyos ti ay,
mo consider siya sa mga tao, dili kay iyang pili-pilion lang. Iyang pilion, bisan pa katong mga tao nga dili iyaha. Kung imong tanaw din I really understand now, karon na yun, that God does not consider some people to be better than others. Labaw ang Hudyo, alaot ang mga hintil. Isa dili na mao. Nga naman, isa, He accepts anyone who worships Him and does what is right. Mariba tayo ito pagkayo makapaglaon. Iyang dawaton, dili ka Hudyo, dili ka Islahanon, dawaton niya ang matagtao nga musimba kaniya ug niya maghimog insakto, dili magbinuang. Kay dili importante kung sa kang nasura. Ang importante nga ikaw mutuo ug musimba siya. Pagkanindot kayo. Kini magkapaglaom nga kining mensahe, nagsugod ka na sa dihang ang mga katawhan nagdumili sa pagdawat sa Dios kang Kristo mismo. Mabasa na to na ang mga Hudyo pastilan. Sila no yung nagsinggit ilang sang siya. Makita ni mo? Pero karon nagkipakita sa Dios kato kang Pedro nga siya mudawat sa tanan nga makatawhan provided nga ikaw musimba kaniya o maghimo kay insakto. Gipasabot yan na dito kang Cornelio. O kung iyong tanawon padayon makapaglaom, ang buhat kapitulo 10, ang tanan-tanan tuwa sa puloy-anan ni Cornelio nagpabautismo. Ning tuo sila sa mensahe ni Pedro. Una makingon ko, ang kaning tinuod nga iglesia, makayong kadagamang iglesia karon sa kalibutan. Perbatay niyo pag-ayo. Kada hisgutan ito, unsa mga iglesia nga sa Ginoo. The good news about the people of God. Kung imong tanawon ang bagong tugon o dang tugon, lahi-lahi ang mga tao nga tuwa dito. Makaingon ko, sa daang tugon, gitawag na siya kahal, assembly. Kana siya purely Hudyo. Pero kung mato ka makapaglaom sa Matthew 18, ang pagpanag-uban sa iglesia, gitawag na iglesia, kung from ikalyo, isa nga, kana siya, nagtapok ang Hudyo ug Hintil, pero sa kahal, Hudyo ra. Sa iglesia, Hudyo ug Hintil. Muna, kung imong paninog basa, sa diha nga nagsulti sila sa buhat kapitulo 13, pagpanglakaw nilang Pablo marami siya nga, mamalik unta mo dinhi, karong sunod igpapahulay. Pagkasunod igpapahulay, kung tiwasunod basa ang kapitulo 13, hapit ang tanang makatawhan na malik, na minaw sa mensahe. So makapaglaom tuwa dito ang mga converted Gentiles sa pagtulunan sa mga Hudyo. Naapo dito ikson ang mga Hudyo pod nga nagdawat kang Kristo. So kung imong tanan ang pagtuon sa iglesia, the synopsis of the Church of the Living God, gikan ka na sa Grigo nga pulong ka ng word church. Of course, kahal man dito, kani eklesya man din eklesia. Ang pulong eklesya gikan sa compound word sa Grigo. Gitawag ka na siya, ek means out, okay? O gunya, kalyo means call. Buti ba sabot, nga ang iglesia di ay sa Dios, karon sa atong panahon, sa bagong tugon, o hangtod karon, sa atong henerasyon, mga katawan gipanagtawag, okay? Pagpagawas. Naman tapaingon, ngadto ta sa pagtuo sa buhi nga Dios. Usak ka pundok, nagsagol ang makatawhan. Ma-Amerikano ka man, maitom ka man, mayilo ka man, maunsang klase kataw, ang Dios wala magpili sa katawan provided, dahil yun na ba kasulatan, kung ikaw musimba o maghimog mayo. So kung di magkapaglaom, imong tanawon, mao ni ang eklesya, mao ni ang church. So kung mangita ta, ang pulong unsa mang tinud nga iglesia, ang tinud iglesia mao nga katawan nga nagsimba sa Dios ug naghimo og maayo. Gani magpaglaom, ang pulong iglesia kon gitawag pagpagawas, mabasa na to na din sa unang Pedro. Sa unang Pedro, gisgutan din 15 magining mga tawhana. 2 kapitulo 9. Ato basahon. Ingon din Kamo, mga pinili nga katawhan, kita nimo? Mga hamili, halangdon nga saserdote, balaan nga nasod. Nakisamay nasod, di ba, Israel? Pero tanawon niyo pa kayo din para yung tugbasa. Aron makuha na to, gikan sa kahal, ngadto sa eklesya. So makinguntaan, yan ako sa eklesya karon. Wala na sa kahal. Kamo pinili nga nasod, balaan nga nasod, o niya mga katawhan, nga diin kamo, yun sa, iyahang kaugalingon, aron kamo magmantala. Di pa nagtawag ta magapaglaom, usakat katawhan na ta, nga iyaha, very on, aron kita magmantala. Sa unsa? Aron kita magmantala sa kaibulungan nga binuhatan sa usa
nga nagtawag kanato. Kinsa man ang nagtawag kanato? Ang Dios. Kinsa may naghimo og mga mahimbutang alang sa katawhan sa Israel? Ang Dios. Gipakaon sila sa kamingawan, gitabok sila sa pulang dagat, paralipdan sa daghang mga kaaway. Ang Dios isa mo na ang nagtawag kaninyo. Ingon dinhi, og kamo magapakita sa paghimaya. Sa usa nga nagtawag kaninyo, gikan sa kangitngit ngadto sa mahimayaong kahayag, His marvelous light. Ana na dinhi ang pagtawag. Buti ba sabot, ang tinuod nga katawan sa Dios, the good news about God's people are those people who were called out from darkness into His marvelous light. Buti ba sabot, gikan ko sa kangitngit kanina to, yabagon yung kay ko eh. Pero karong gitawag ko sa Ginoo, si Pablo, si Saulo kanito, ay pastilan yun pagkadang gipang lutos, pero gitawag sa Ginoo, apart siya makapaglaom sa eklesia. Kombinasyon higala ko makapaglaom sa mga Hudyong mahintil. Gani kung imong tanaw din ang versikulo 10 sa maurag yapon nga basahon. 10 sa unang Pedro, kapitulo 2, ingon dinhi, kaniadto, kamo wala mo'y pulos, wa mo na ilhan. Apan karon, ingon dinhi, kamo mga tao na sa Dios. Kaniadto mga hintil mo, wa mo'y labot. Pero karon, ingon dinhi, karon kamo mga tao na sa Dios. Kaniadto, kamo walay kaluoy. Mo bitaw na nga sa away sa mga Israelhanon, ang Dios mismo makig-away sa mga kaaway. Ang mismo, ang mga manluluda mo away, mo patay sa mga kaaway sa Israel. Nakita niyo ang pagtabang sa Dios kato sa katawhan sa Israel. Kaniadto wala pa. Pero sa karon, ang Dios nagatratar kaninyo sa lebihan nga unsa nga kaaghop og kalumo. Gitratar na mo. Kaniadto wala to. Mga kaaway mo sa Dios karon kay gitawag na mo gikan sa kangit-ngit sa kahayag, now God has treated you with kindness. Gipasabutan ni Pedro. Pastila, no? Kaniadto dili pa mo katawan, karon katawhan ha. Now, karon kay katawhan naman mo. Kung imong tanaw dinhi, dili kay ang Israelhanon lang ang katawan sa Dios, mga hintil. Unsa gingon ni Apostol Pablo na Roma kapitulo 2 bersikulo 26. Klaro gisulti dinhi, ingon sa dinhi, kun ang mga hintil mutuman sa balaod sa Dios, tanawa, hintil na. Kung ang mga hintil mutuman sa balaod sa Dios, dili basta hatagan sila sa Dios. Dito kay no, og katungod, og dungog nga sila mahimong iyang kaugalingong katawhan. Nakita na to na. Kung ang mga hintil man ta, kung mutuman lang kita sa balaod sa Dios, hatagan po ta niya unyag katungod, tagaan po ta niya mga kapaglaom og dungog nga mahimot ang iyang kaugalingong ng katawhan sama sa mga Israelhanon nga iyang gingon gihigugma ta mo, tabangan ta mo, andam na ko isalikway kining mga nasura kay luwason ta mo. Mga kapaglaom mo na kaninot kayo. Para yung nagbasa ang 27, ingon ang 27 din eh. Versikulo 27, ingon din eh. Ano, 22, Roma 3:38, 22, ingon din eh. Si Pablo gihapon ha, ingon sa din eh, ogonya ang Dios nagahimo sa mga katawan nga insakto, tulid, o diha siyang kaugalingon mismo, pinaagi sa pagtuo, diha kang Kristo Jesus. Ang Diyos na ikuno, maghimo ka natong tulid, insakto, pinaagi sa pagtuo, diha kang Kristo Jesus. Unsa mo gani mga Hudyo nga, mo manoy nagpalangsag, ilang sang siya. Ang di na mabot magkapaglaom sa tingog, magsilag panghuros na, ilang sang siya. Give unto us Barabbas and crucify Jesus. Mga kapaglaom, kita nga hintil, kung kita mo dawat kang Kristo, mutuo sa balaod, ingon din dili ba ingnon po kang nga tao na taka? Mo ni tinuod mga kapaglaom, kung mutuo ka na kang Kristo, tungod kay ang tanang mga katawan parihara, dili na tong pabor-pabor, dili na, parihan na tatanan. Mo na nga, kaniadto mga kapaglaom, pinasahi ang Israelhanon, sila ragyon, karo dili na, apil na ta. Okay? Kung imong tanaw ba yun versikulo 25 sa Roma 9, isa, may tungod sa mga hintil, ang Diyos nag-ingon, diha sa propesiya ni Hosea, isa nga, kadtong dili nako mga katawhan, karon ako na silang tawgon nga mga katawhan. Kinsa man mga hintil. Kato mga tao nga kaniadto dili nako mga tao, karon ako nang tawgon sila akong mga tao. Mutuo lang ta siya ha, dawaton na to si Kristo, muna gitawag Christian, nga naman gidawat si Kristo. Ug unya magtuman ta siya kasuguan siya, tawgon ko kamog mga katawhan. Akong katawhan. Nindot kay no? Karon magkapaglaom, ato nang napundar. Kinsang mga katawan sa Dios, mga tao nga mutuo kaniya,
mga tao nga mudawat kan Kristo ug mga tao nga nagatuman sa kasuguan ug naghimog maayo. Ang pangutana karon, sa kadaghan sa mga denominasyon sa kalibutan nga nag-angkon nga sila mo tinuod nga katawan sa Dios, pila man gyud ka mga pundok nga gi-recognize sa Ginoo nga mahimong iyang katawhan. Pila man gyud. Muna mga pangutana bitaw, dako kinsa man gyud, unsa man gyud. Pero kung imong tanawon mga kapaglahom, nagyon sa Efeso 4 versikulo 5, adto na usa ka Ginoo, usa ka pagtuo sa kabautismo. So usa ka Ginoo. Daghan man galing tingali nga mga butang sa kalibutan nga atong giisip nga mao na akong Dios. Pagkadaghang Dios ra ba gyud? Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Kana siya makita nato na kana kompleto. Pero mingon dahil nga nag-ampo mo ko sa Ginoo. Nagsimba man ko niya. Nagluhod ko, nagbasa ko siyang pulong. Mga kapaglaom, dili na basihanan. Kaya kung imong tanawon, daghang mga pundok karon nagbasa pong Biblia. Nagtuo po sa Ginoo. Pero unsa may gisulti aron makasabot kita pag-ayo. Sa kadaghan sa mga denominasyon, kinsa man gyud iyang gihatagag pagtagad, kinsa man iyang giingon nga ako makatawan. Niya, Matthew 7:21. Unsa may gisulti sa Matthew 7:21? Ingon dinhi, dili ang tanan kanako nagingon Ginoo, makasulod sa langit. Sa langit. Dili sila makasulod sa gingharian sa langit, dili ang tanan. Apan kinsa naman? Ingon dinhi, apan kadto lang nagatuman sa kabubuton sa kong amahan nga tuwa sa langit. Kadto lang mga tao nga kuno sa isulti sa kong amahan ilang tubanon. Mao na makapaglaom. Napakutana karon. Ang ako karong gibarugan, kauman ba ko sa mga katawhan nga nagsunod sa mga pulong sa Dios nga gituman ang iyang gisulti. Kaya dili ba nagtanan nag-ampo, dili tanan nagbasa, dili tanan nagsimba nga makasulod sa giharian sa Dios dito sa langit. Aban katunan nagatuman. So kung ikaw gusto matug langit, wag ita lang basayanan. Basa ta sa Biblia. Maura ni ang atong giya. Pero kung imong tanawon, isang paghukom niya sa Ginoo, moabot man gyud ni, ug niya mingon siya nga ako nagbuhat man ko. Ako nagampo man ko. Ako nakailaw man ko. But what the Bible says in Matthew 7:22, 21 to kaniha, ingon dinhi. Sa diha nga ang paghukom ados mo moabot. Daghan unya mingon kanako, Ginoo, sa imong ngalan ako nagasulti sa mensahe, nagwali bi ako. Nga hinumdumi ko kay nagwali bi ako. Sa imong ngalan ako sad nag-abog og mga dautan nga espiritu. Sa imong ngalan ako naghimog mga milagro. You see? Pero sa may itubag sa Ginoo. Nga sila nag-ampo, sila naggamit sa Ginoo, ngalan sa Dios, sila po nagminsay sa may balita, ginamit ang pulong sa Dios. Okay gid kayo. Naghimog milagro, nag-ayog masakiton, pero sa itubag, unya ingon dinhi. Then 23. Ug unya ako miingon ngadto kanila. Wala ko kilala ninyo. Palayo mo, gikan sa kuha, kamong mga dautan nga tao. Now, nga naman mga kapaglaom, nga naggamit sa ngalan sa Dios. Batan niyo pag-ayo, nagsangpit, nagampo, nagabog og panulay, ginamit ang ngalan sa Dios. Naghimog mga milagro. Pero nga naman, ingon Ginoo sa verse 23, Oy, wa ko kilala ninyo, kinsa man mo. Palayo mo, gikan kanako, kamong mga dautan nga tao. Sa may dautan, ay kay wala mo nagtuman sa akong gisulti. Wala mo nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Kadto lang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga to sa langit, mo'y makasulod sa gingharian sa langit. Inigabos paghukom, ikaw magkapaglaom nga nagunahuna, nga ikaw mahimong kabahin sa puluyanan sa Ginoo, isa nga palayo mo. Dili igo ang pagsangpit sa Ginoo. Dili igo ang pagbasa ng Biblia. Dili igo ang pagdadalag Biblia. Unya, wa nimo tuhi ang imong gidaladala. Magkapaglaom, mao ni ang mahitabo sa katapos sa paray. Kadaw pangutana, ingon din sa diha nga si Jesus, nagsulti siya, nga doon na siya mga kaniro. Isa na po ko'y kaniro, na tuwa sa laing panon. Abaron sa mayang giingon, sa mga karniro unya, nga tuwa sa iyang panon. Ha? Isa na po ko'y mga karniro. O sa giingon diha, Juan Kapitulo 10, versikulo 16. Kung di mong tanaw na balang kasulatan, Juan 10, 16. Ingon sa dinhi, adun na pa ko'y malain na karniro. Ha? Napo ko'y laing karniro. Asa man dinipita? Isa nga, wala dinhi karon. Wala pa dinhi karon. Wala pa sa kong pundok. Apan, ako silang dadon din nipod, uban sa kuha. Aron, nga sila maminaw sa kong tingog. O gunya, doon na lang sa kaon sa kapanon unya, dili daghang panon.
ang pakutana makapaglaom, kadaghan man sa mga pundok karon. Usa ra gyud ka panon ang iya. Katong panon nga mutuman maminaw sa iyang tingog. Unya doon na rin sa kapanon, ug usapod ka magbalantay. So daghan pa sa kaniro. Dili sabto makapaglaom nga sirado na ang kaluwasan karon. Daghan pa kanis na po ko kaniro dito, diha na po ko diha na po ko, diha na po ko. Isa idigtawag nako, makadungaw sa tingog, mutuman sila, musunod sila sa kuha. Ang problema karon, kay daghang gipagsulti si Kristo, sumala sa iyang pulong, pero di taganahan siya, wala na na, muna doon na yung mga tao na ingon nga, giamindahan na magod ni Kristo nga wala o na na. Kung basaha ko na sa umablida brother, kung naabay giamindahan na nga wala o na nagipangsulti niya kaniadto. Mga kapaglaw mo rin ba tayo ito pagkayo? Sa doon na rin sa kapanon, dili daghan. Kanang na ako diha, kuhaon ako na sa dinhi, dadon ako na diri, aron doon na rin sa kapundok, usapod ka magbalantay. So, pagutana, unsa man yung gisulti, o gisulti niya sa Biblia, mahitungod ka nato, ang Diyos, adon na iglesia, diha sa daang tugod, unsa man yung gisulti niya. Tanaw na to magkapaglaom. Kay sa daang tugod, gisulti niya diha, mo itong gisulti ninyo, nga kahal, assembly. Pero dili sa pagtugon, gisulti po diha po niya, o sa kingon, Buhat City 38. O sa kingon din si Moses siya, iyo sa din kauban siya sa mga pundok sa mga katawan sa Diyos. So si Moses, napoy mga tao sa Diyos. Kinsa man to? Mga katawan to, mga Israelano, asaman sa kamingawan. Ugon niya, siya mo'y nahimo niyang tigpataliwala. Taliwala kanila sa katawan sa Israel, ug sa manulunda, ingon din gihatag ngadto kaniya ang kinabuhi. Gihatagan sila kinabuhi saman. Pulong nga maghatag kinabuhi sa bukid sa Sinai. Ug kini gihatag kanato. Usa may gihatag sa Dios kadto kang Moses sa bukid sa Sinai, di ba ang sugo niya? Isa mo ni gihatag ni ngadto sa bukid sa Sinai. Unya karon gipasa nga ni kanato, unsa may gisulti pagkadawat kini Moses sa pulo ka sugo, iyang gibasa sa mga katawan aron mahibaw-an kini. Mao ni ang gisulti sa Dios. Ingon sila, unsay gisulti sa Ginoo among tumanon. Apan kun imong tanawon ang kasulat kasaysayan, wala. Si Moses igsuon gihatagan sa balaod sa Dios. O kunya kini usa ka balaod para ni sa katawhan sa kahal nga mga Israelhanon. Sa diha nga ang mga pundok sa tao, asa man ni siya assembly kun kahal, pundok sa Israelhanon. Aban karon kay iglesia naman, pundok sa iglesia gipadagtawag. Pero niari, si Simon Pedro nganing bisita kang Cornelio, maura pud to magkapaglaom ang gisugo ni Kristo nga iyang inan diha sa imuha. Pudili biyan ni Pedro gitukuran. Kun imong tanawon ang Matthew, yes, disay. Ingon din Simon Pedro, Ginoo, ingon mo kisa man ko para sa inyo isa nga, ang uban nag-ingon ikaw si Unas, ikaw si Elisha, pero ako mingon, ikaw ang Mesiyas, anak sa buhi nga Dios. Sa mga disipulo igi pakutana, si Pedro ay isog kay nintubag. So ingon si Jesus mito ingon nga to kaniya, ikaw bulahan Pedro. Versikulo 17. Bulahan ka Pedro. Okay? Anak Simon, anak ni John. Tungod kay ikaw, ingon din ang akong amahan sa langit, nagapadayag niini kanimo. Sa tanan ng utana, ikaw si Elias, ikaw si Una. Yun lang kayo pa siya, ikaw mao ang anak sa Ginoo. Sige padayag din sa kong amahan sa imuha. Imo kung sa nahibalaan ni, dili lang kay sa mga tao, apan nahibalaan ni mo ni, tungkol kay gipadayag kini sa akong amahan. Karon, ingon siya. Humana dungo ni Kristo isa karon, musulti ko. Nga ikaw, Pedro, manang hunahon na sa uban po, nga si Pedro, himo patukuran sa iglesia, dili mao. Tanaw rin kung paghayo. Versikulo 18, ikaw, Pedro, ibabaw nining bato, akong pagatukuron ang akong iglesia. O unya, walay kagahom, unya makabuntog kaniya, bisan pa ang kamatayon, dili arang makabuntog kaniya. Higala ko, dili si Pedro ang bato. Ikaw, Pedro, nagsulti nga ako, anak sa Dios, buhi nga Dios. At panining bato, si Pedro Petros. Sa dako nga bato, Petra. Isa mo na pundasyon. Sa ito patinon ng iglesia, wala na umol, wala na pundar diha sa tao. Kaya kung napundar lang sa tao nga si Pedro biya, hadlukanon kayo. Si Pedro biya, gusto siya makalingkawas, mamakak na lang.
Ug mao na itong basihanan nga pundasyon si Pedro na huyang ang iglesia. Aba ni si ikaw Pedro, insakto na imong gihimo. Niining bato akong tukura ko iglesia. So ingon dinhi, ang tanan nga motuo kaniya. Tanan motuo kang Kristo. Ingon siya, sama siya sa magtutukod nga ang Dios mao angon sa tag-iya. Ug unya kining tukuron nga gambalay, gitukod kini sa pundasyon. Kinsa man ang pundasyon? Ay pundasyon nga ang mga apostoles o mga propeta nag-andam. Giandam ra sa apostoles, giandam ra sa propeta, kinsa man ang pundasyon, basta ato para makapaglaom, si Kristo Jesus. Siya mao ang mahinungdanon nga bato nga maon sa mao'y patukuranan sa gitukod nga iglesia. Magkapaglaom dili si Pedro. Ang tinuod nga iglesia gitukod diha si mabaw sa bato ang pundasyon nga si Kristo mao ang bato, Christ himself, Jesus himself is the most important one in that building. So may ko, Jesus Christ is the cornerstone. Siya mo'y bato sa pamag-ang. Gani ko parayon itong basang Episo 2:21 makapaglaom, nagpadayon dinhi, kung yung tanahon, ang tibuok gambalay, tibuok building, kini siya na sumpay, na tagik, pinaagi kang Kristo. O diha kang Kristo. The whole building is joined together in Christ. Dili ka Pedro. Ugon niya kini, magtubo ni. Ugon niya, nahimo kining balaan na templo, sumala sa verse 21, diha sa Ginoo. Ning tubo kini nga iglesia. Ning tubo kini, nga naman, tungod ka kini nilambigit, na connect, ngadto kang Kristo. Dili kang Pedro. You see? Kining iglesia ha, napunda diha kang Kristo. O kita nga ning tuo, kita sa maayo kayo nga pagkatagik, nahiusa kita diha sa balaan nga templo, naon sa man? Templo alang sa Ginoo. Nahiusa ta. So kita makapaglaom na pundar ta sa pundasyon nga mao si Kristo ang bato sa pamag-ang. Napundar ta diha kang Kristo. Mo kining iglesia di pa nagtawag. Gani ko para yun yung basa makapaglaom ang unang Korinto 3:11. Unang Korinto 3:11, gihatagan kitang panglantaw sad. O kini nga pundasyon, ingon dinhi, nga kini nahimo na natukod na mao si Kristo Jesus. Mao si Kristo. O wa na lain pa nga tukuron sa lain pa nga pundasyon. Buti ba sabot? Kini nga pundasyon mao kini ang tinuod. Wow. Makapaglaom, maingon ko, kini nga iglesia ang pundasyon si Kristo. Apa ningon dinhi unsa man unya ang mga pagtulunan nga gihatag ni Kristo aning mao nga iglesia. Unsa man ang mga pagtulunan. Aron mausa ta kay siya man ang pundasyon, now sundo nato ang tanang kalagdaan. Basahan nato makapaglaom Mateo 18 versikulo 15. Ingon dinhi. Kung ang imong batani pagayo ha, na magoy panahon sa tuwa makapaglaom nga naay mga problema, so ingon na kita naapil sa usa ka pundok atong sulbaw doon ang problema. Ingon dinhi. Tambag kini alang sa matag usa. Kung ang imong masig katinunan tumutuo nakasala batok sa imuha, unsa imo nimo? Atuon nimo siya. Unya sa sekreto imong sultihan unsay nahimo. Karon, pag di gyud patuo, ug ang imong unyang kauban dili mo tuo sa imuha, unya di maminaw sa imuha, unsa man? Mangita kag kauban. Tabangan mo siya, di gyud maminaw. Di gyud maminaw. Unsa imo nimo? Kung di maminaw, magdala kag kauban. Magpatabang ka. Aron nga dunay mo saksi nga ikaw naning kamot nga mahusay ang problema. Nga naman, kay katong duha o tulo, mahimo tong saksi tinuod gyud iyan naghimo. Pero kamo lang. Okay? Pero sa diya gani magkapaglaom nga di gyud siya motuo, pa sila no, di gyud motuo kagahing ulo. O saan mahimo nimo? Awa na, mahibalo na ang tibuok iglesia. Nga naman, kay ingon din sa verse 17, kay kung siya magdumili sa pagpaminaw sa imong gisulti, isulti na sa iglesia. Og maminaw, di siya maminaw, ingon din inaan, og di siya maminaw sa iglesia, now isipa siya, ngaon sa hintil. Balik kag hintil. No? Grabe yung kayo. Tanawa pag ayo. Gisdala na sa iglesia. Ang tao di gyud maminaw. Kung yung pareho nagbasa sa versikulo 17, nan isipa siya kadi maminaw, sama sa tao nga wala kaila o wa mutuo sa Dios, sama sa tax collector. So, abang version, isipa siya nga hintil. Naon sa man ang hintil?
ethnos. Tao nga walay Dios. Pero ning tuo na gud to sa Ginoo. Hintil ko ning tuo na nga nakoy Dios. Pero di ko maminaw sa iglesia. Di ko maminaw sa tambag gikan sa iglesia. Kay ako ay insakto. Magkapaglaom klaro kayo. Isipon siya nga hintil. Balik ka pagkahintil, balik ka sa tao nga dili mo tuog Dios. Iko din who does not believe in God or like a tax collector? Ngano man po rin ko, ngano mong tax collector magisgutan ni, kadaghan ka sa mga kurso, ngano ka din magiging trabaho ay di ay kanina ito makapaglaom, si Sakio, tax collector, limbungan. Sama sa limbungan ng mga tao, wa na Ginoo. Sa tumakingon ko, kung limbungan ka, mura kagway Ginoo. Palihog basa 18, akong masiguro, pato ba niya ni, akong masiguro, nga sa diagi ka musulti, sa paghukom, sa kalibutan, mahitabo yun na, nga naman, kaya ang paghukom ng iyong paghisgutan, mo po na paghukom sa Ginoo. Sa dagi ka musad nga mo pasaylo, din sa yuta, pasiluon po na sa Ginoo. Pag di ka makapasaylo, di po kapasayloon sa Ginoo. Muna makapaglaom, nga dako kayong kahimuan ng iglesia. Katapusan nga recourse, kung doon problema, you have to go to the church, tell it to the church. O niya, isito lang problema. Pero, niya makapaglaom. Muna yung problema karon, kay daghan na sa mga tao nga ako nasultihan na ni, sa mo manggaling lakawan na nga, kining ang iglesia di ay nga iya sa Ginoo mag-antos pod na ay mga pagsulay na ay daghang problema adin na lang ko diha pareha din sa dihang naman og kanang kamatay ni Kristo ingon din unsa may gihimo niya unang gyud sa tanan namatay siya giburian man to siya ni Judas karon gilangsan sa cross unsa may gihatag niyang first nga official move kun action sa iglesia. Ato basahan makapaglaom, buhat 1, versikulo 23. Nindot ka ining mag-iskutan ning pagdumala sa iglesia. Ingon din nawala naman si Judas. Karon, ang pirmirong gihatag sa Ginoo, magpili mong ipulik ang Judas. Election time? Uy, pasilan alang sa tumag kapaglaom. Karon na ba time giro sa election? Constituency meeting. At Zamboanga, Western Mindanao, Usamis, Butuan, and then sa Bukidnon. Humana din sa Cagayan de Oro in CMC. So niya din election time, kisa ipuli kang Judas. Ingon din ogo niya, ginominate nila ang duha ka tao. Si Joseph, called Barsabas, nga usab gitawag nga hustos, o si Matias. Nakaron, giludhan sila, gipaluhod. Gianuin sila, giampuan sila. Grabe gini pagpili, gipuli kang Judas. Karon pag humagampo, naon sa man nga, ang Ginoo nagsulti sa tanan nga kasing-kasing, ha? Isa nga Ginoo, tabang imi, kisa maging aning duha. No, walay politiking ani. Ang Ginoo gid mismo nagbuot. Kisa maging aning duha. O sa gitubang makisuon, o ganyan sila nga, kisa maging ani. Ang Dios makapaglaom, ning tabang sila isang, ipakita sa mua. Asa na ning duha? Ang duha pulos may amayo. Ang mga maglaom sa duha, usar may pilion, isa nga sa magidani. O niya, kung mong tanawan, versikulo 24, ogo niya, nag-ampo sila. Ogo niya siya, Ginoo, paibal ami, kami tanan, paibal ami, ipakita na mo, kinsa man ani among pilion. So grabe nga po nila. Mabita na makapaglaom, kung noon na magali eleksyon niya, nahimo na, way ampo, tuwa sa gawas, wa na, desisyon na, dili na mao. Dinhi ang una nga taas gihatag sa Ginoo, mupili kinsa ipuli kang Judas, duha ka buok, Barsabas o si Matias. Sa diha magkapaglaom nga nagkampo na sila, unya ilang gihulbot ang ngalan. Gihulbot, oy kaslat na ini. Pasilan paghulbot nila kay si Matias man ang napilian. Sa ingon dinhi, ugon niya naghulbot sila duha ka ngalan, ang mga ngalan sa duha. Unya ang nahulbotan si Matias. Mo'y napilian sa grupo. Unya, gidungag siya, si Matias, maayo man putik so si kining Barsabas. Pero si Matias manapilian, si Matias magkapaglao, mo'y gidungag sa unsing nabilin, human namatay si Kristo. Mo na nga siya, naapil sa 12, puli kang Judas. So, ang pangutan na sunod. Unsa may nahitabo sa bag-o mga converter, sa diha nga nagwali ng 12 na pagkapostolis. Unsa may nahitabo nila? Katong nagdawat ang Kristo. Nagwali si Pedro, nagwali si Pablo, nagwali si Barnabas, na unsa man. Kung imong tanaw kapaglaom, diya sa buhat 2, versikulo 41, nagisulti din na ang Biblia, nga hatagan itong pagtagad kayo. Muni ang nahitabo.
kadto ning tuo kang Pedro sa iyang giwali. Gibautismuhan sila. Human giwali, nagwali, gibautismuhan sila. So dili ni ba siya na biya makapaglaw mga wali o sara kabuok niya watismo na. Dugay ni nakadungog sila sa wali. Kadto panahon na actual ning wali, pagkadungog nila bautismuhan. O gidungag ngadto kanila sa iglesia 3,000 tanan o kapin pa. Pagkadaghan sa bautismuhan. Gidungag sa iglesia. But masabot, dili kay magkatakatag ramo. Adunay pundok nga diin hiusaw ng mga tao nagtuo sa Dios. Gidungag sila nga to sa iglesia. Maura gyapon nga panahon, nagampo sila, nagdaig sa Dios, ug unya naghimo sila sa unsa? Sa maayo nga mga butang, kabubuton sa Dios, sa tanang makatawan, ang tanan nga nadungag ngadto sa katawan sa Dios, sa grupo sa kitawag Ecclesia, gidungag aron mga luwas, hilabing kadaghan. Every day, the Lord saved people, and they were added to the group. O sa nga group, Ecclesia. Mao ni makapaglaom, nga moadto ka sa iglesia, dito idungag ang mga tao nga diin mudawat kang Kristo human sa wali. Now, kinsa man ang pangulo sa iglesia nga dungagan sa mga tao na konverter? Kinsa man? Kinsa man ang ulo sa iglesia nga gitukod mo ni Kristo sa Matthew 16:18. Basahan ito makapaglaom. Efeso 5, versikulo 23. Kalaro kayo. Og ang bana mao ang ulo sa asawa, ingon man si Kristo, mao sa bang ulo sa iglesia. Siya mao ang iglesia mao ang lawas, ug unya siya pod si Kristo mao ang manluluwas. Kinsa na ang ulo sa iglesia? Si Kristo. So kung nasa ang ulo makapaglaom, atong sundon. Usay magod nga, ning ato si Kristo din ang lawas na din wala na putol. Buti mas sabot magpaglaom, sa tanato mga viewers karon, sa ato mga listeners, sa naa karon sa ato ang Hope Centers, kung muadto gani ang ulo din adto pud ta. Dili kay dinhi paingon ang ulo, dili ta paingon. Putol. So ingon dinhi, ingon nga, ang iglesia ilalom sa pagmando ni Kristo, so ang mga asawa pod ilalom sa pagmando sa ilang mga bana. Oy, mga bana, asawa ha, atong tumanon ang gisulti sa ato ang bana. Okay? Karon, unsa man nato pag-describe sumala sa gisulti ni Pablo kinabang ang iglesia nga ni Kristo. Gisulti ni Pablo ngadto sa iyang higalas Timoteo. Wala naman good si Timoteo gyud no, nalayo na si kining Pablo kay napriso biya si Pablo. Ang gusto gid ni Pablo nga mobisita unta siya. Pero sa unta man ang prisuhan. Muna nagsulat siya makapaglaon, kubasahon na ito din sa unang Timoteo 3:14 ug 15. Nasa gisulat din nga, ang ngayon ito hatagag pagtagan, o sa magisulti ni Pablo ka Timoteo, ingon siya, ako nag-una-una unta, nga makabisita nimo, pero kay, wala man, nagsulat na lang ko nimo. Palitan karon ko malangan ko ba, nagsulat lang ko nimo. Ingon siya din, gusto nako nga mahibalo, unsa ang mga katawhan, mga katawhan nga iya sa Dios, pamilya sa Dios, ug mao ni iglesia. Magkapaglaom. Kaning iglesia di ay pamilya sa Dios. Mao nang iglesia. Og si Kristo magunsa, ang pangulo ang pundasyon. Si Kristo ang pangulo. Siya ang atong labaw. Magkapaglaom, wala na tay panahon. Apan ang ako lang isulti sa diha nga si Kristo mao ang atong pundasyon. Siya po ang atong ulo. Asa mo atong ulo, musunod ka. Palitan karon. Si Kristo moadto sa templo aning adlaw, ay alang-alang mo lahi ta, musunod ta. Katapusan nga pangutana makapaglaom diha dinhi. Unsa man ang kahibulungan nga pananaw ni Juan nga nakita niya sa langit. Pananawon. Mao ni ang nagsimbolo sa iglesia nga putli. Magbase sa Biblia, ug unya magatuman sa kalagdan sa Dios. Ato masahod, pinadayag Kapitulo 12, versikulo 1. Ingon din makapaglaom, mo na lang niya itong hatag pagkatapusan nga pangutana, tungkol kawan natin panahon, apa ingon din og akong nakita diya sa langit, ang usa ka butang, nga makahuluganon kayo, significant. Inga, nakita na ko ang babae, nga nagbisti og adlaw, nakita niya, og unya, diya sa iyang til, ana ang bituon, ana ang bulan, og sa iyang ulo, ana ang mga bituon, gikuruna. Nakita ni Juan, iyon siya nga, uy, nakita na ko na ang kahibulungan diha sa langit. So kung kini magkapaglaom, ang pulong nakita niya, ang babae nga ulay nagsimbolo sa iglesia
nga putli. Ang adlaw nga nagbistis siya, mao kini ang greater light. Walay lain igsuon nga gahayag nga diin gibistis sa babae kon iglesia. Unya kadang bituon diha siya nga 12 ka bituon. 12 ka mga apostoles. Sa iglesia makapaglaom diri 12 ka apostoles nga mo'y naghatag giya, nagmando, nagtawag sa mga katawhan gikan sa kangitgit ngadto sa kahayag. So ato na lang yung tiwason kani kaduha. Unsa man ang iyang nakita, unsa may simbolo aning babae nga putli sumala sa propesiya. Makapaglaom, dito rin gyapon mo balik. Kung imong tanawon baya, unsa man gyud babae nga putli? Kung imong tanawon ng Jeremiah 6 versikulo 2, dagis ko tina sa babae nga putli. Ingon siya, ikaw sama sa anak sa Zion. Ikaw usa ka maanyag, usa ikaw ka matahom ug guyang nga babae. Uy, matahom. Pero makapaglaom, kining babae, kanig simulo man ng iglesia, ingang pagkadini, og ang akong mga pulong diha sa imong baba. Okay? Og ako ikaw ang gitabunan, gitapinan sa mga landong sa kumakamot. Og ikaw akong gipaturok, gipatubo diha sa langit. Akong gihimo ang pundasyon sa kalibutan. Ingon siya, o diha, Zion, ikaw akong katawhan. Ako na silos kay nimo. Inanyaan ka ni babae, iglesia. Ako silos kay nimo. Kay giandam na taka, ingon din gisaad na taka sa usa ka pamanhunon. Ingon din jilos ko nimo. Sa usa ka silos, gagikan sa Dios. Kay gisaad na magunako, nga ihatag tika nga to kang Kristo. Buti ba sabot, kining iglesia ha, putli, ihatag kang Kristo. O sa pagyod, ingon pag din ikaw kinahanglan, nga ikaw ragyod, ang mahimong unsa, asawa, siya ragyod mahimong niyong bana. Gihatag ko ikaw, ngadto kang Kristo, nga mahimong unsa, iyahang putli nga pangasawunon. Ang iglesia mao ang pangasawunon, si Kristo ang pamanhunon. Mao kana makapaglaom nga, di gyud bulag ang iglesia ug si Kristo. Gani, kung ikaw nagpabilin nga putli nga iglesia, ikaw makig-uban sa Ginoo dito sa langit. Umanon niya, pagluwas makatawhan, niyandako nga salo-salo dito sa langit, mag-uban ta. Kinsa man iglesia, kini babae, iglesia. Ang pamanhunon si Kristo ay the wedding feast of the Lamb. Basahon naman sa Pedrewa kapaglaom, nakita ni Juan. Mahimo kang kabahin sa mga nanambong sa dako nga kasal. Nga naman, kay membro kita sa iglesia nga putli. Si Kristo ang pamanhunon, o gonya kining iglesia, mutambong didto sa kasal sa kordero sa langit nga puluyanan. Pagkanindot kayo, kung ikaw ako makapaglaom, membro aning iglesia ha, ikaw kabahin sa mga tao, muadto sa langit, muapil sa salo-salo sa kumbira niya ng kasal sa kordero, kauban sa iglesia nga putli, nga mao ang iglesia nga imong nasakupan, ako nasakupan, mga katawhan, nagtuman sa kalagdaan sa Dios, nagahimog maayo, subay siyang kasaguan. Makapaglaom na tayo panahon, ako ginahangyo konta, atong padayunon, ang atong pagpakiguban dinhi, ugma, lain na sa mga topiko, atong iskutan ugma sa gabi makapaglaom, ang maayong balita, karon the good news about the good health. Unsa may maayo, sa may paglawas, aning maong iglesia. Magampo ta makapaglaom. Diyos sa gamhanan, salamat kay ikaw nakiguban ka namo. Ngaon ta mong pagtuon karon sa pagsusi sa matuod nga iglesia. Sa imong makatawhan, gikan sa daang tugon hangtod karon sa mong tugon. Unta kini, mahimo kini nga mithi sa mong kinabuhi nga mong sundon kanunay ang tanang kalagdaan tungod kay kami nahiapil man niya ng putlig iglesia nga imong gipundar. Ikaw ang ulo, ikaw sad ang amo nga pamanhunon, manluluwas sa imong makatawan. Salamat o Diyos, ikaw magapadalangin sa tanan karon nga mga viewers tamo sa tibok kalibutan. Himua o Diyos, kang tanan mo katunan karon, amo kining huptan pagayo. Aron kami mahimong sakop nga ng pundok nga giangko nimo nga imong katawan. Salamat kay ikaw magtubag sa mong pagkampo, among gitugyan kining tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.